dili manaog si Gwendolyn Garcia sa iyang pwesto karon. Dili siya manaog sa Kapitolyo kay gitambagan siya sa iyang mga legal team, sa iyang mga abogado. Para gitambagan siya sa iyang suon ni attorney at Congressman Pablo Jan PJ Garcia, mga par, nga gitambagan siya nga mutuman na lang sa balaod. What's up? And mayong adlaw kanatong tanan, ug ila pinagyud sa mga YouTube friends nato dinha ug sa mga subscribers. Daghan salamat ninyo mga par sa inyong pagsuporta sa akong YouTube channel. Ug sa katong mga viewers nato diha nga wala pa naka-subscribe sa atong channel, kilid sa akong video mga par, na i-subscribe button din na palihog ng kog press para ma-update mo sa atong mga video reaction mga par nga i-upload. So karon mga par, update ta sa ni Governor Gwendolyn Garcia mga par, kay hangtod karon dili gyapon manaog si Governor Gwendolyn Garcia sa iyang pwesto. Dili gyapon siya manaog sa Kapitolyo mga par, bisan naanay order sa ombudsman. Dili gyapon siya manaog mga par, kay gitambagan siya sa iyang mga abogado, sa iyang legal counsel nga dili manaog sa pwesto kay illegal ang pagpatuman sa iyang suspension. Kay dili kuno pwede nga suspensohon ang usa ka politiko nga hapit ang eleksyon niya, suspensohon. So dili kuno pwede mga par. So mao dili manaog si Gwendolyn Garcia sa iyang pwesto karon. Dili siya manaog sa Kapitolyo kay gitambagan siya sa iyang mga legal team, sa iyang mga abogado. Pero mga par, gitambagan siya sa iyang suon. Gitambagan siya ni Congressman Attorney Pablo Jan PJ Garcia nga mukanaog na lang sa pwesto o mutuman na lang sa mando sa ombudsman nga gipasaka bato kaniya sa suspension nga 6 ka buwan. So hangtod karon mga par, dili gyapon manaog si Gwendolyn Garcia sa Kapitolyo, bisan kapila na siya gitambagan ni Congressman PJ Garcia nga mutuman na lang yun sa balaod sa ombudsman. So ato ning atngan mga par kung unsay sunod nga mahitabuan ni, kung manaog ba ni si Gwendolyn Garcia or dili ba. And ato ning pabuton mga par kung unsay sunod nga mahitabuan ni, hapit naman yun ang eleksyon or kung mapildi si Gwendolyn Garcia mga par, atong atngan, atong paminawon kung manaog ba siya sa Kapitolyo kung mapildi siya karong umaabot nga eleksyon sa May 12. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong YouTube channel. Then katong sa wala pa nakasubscribe, palihog lang kong subscribe mga par, palihog lang kong press sa subscribe button, i-delete sa akong video para ma-update ka pirmi sa atong mga video na i-upload.